Pag-apas dato, kaingon ko tagalila. Ingon ito. Tagalila. Ala, moto. Buang ko ni bagbag kay ah, dili ka na kanin. Dili ka na. So, ganaw, dugay man pod. Kaon, dugay mo man. Tula ko nimo, lipot ko sila mo pa niya. Pero hindi mo pa. Ako lang na. Ako lang. Dito ka kasakay nila. Sige ko yung pananaw mo, tikam. Bungot ko Kaya kay gabi ko na. Kung gabi. Narala. Kung ano makuha sa nila makuha. Di ba sa aking mga buwan ko kani para og kuan. Basig na ko. Iya, kung ipadana to, padong ya. Dangog dala jojo. Masala jud ko na kuan pa tong. Ayan ini auto iniglipo bitaw kay mura nagtigog sa ni. Hindi, manara. Okay ra man ini ko sa bato. Ug dili lagi kita. At di man. Dito, adyan mo tayo sulunan ko at ibili na. Ana, Highway man. Ah, Wala mo sulunan na ito nga kuan. Nga na pareha lang jojo. Waan. Bili na na please highway. Nga na po matindahan na ito. Kay kadto umotoy apaliton aron kung ata lagi kay nganang dili man ni mauso nga mauso. Ag tibuok sumitang murag kuas ligid. Mo lagi Wala nang lagi na. Kana, galing. Lima ko akong kulinaw. Niingon. Puno ng gare. Ni amay janitor buoti di ay diini. Oo, Kana ito po na siya. janitor kay aron Kuan. mahinlo. Oh, kay mo trabaho bito ni nagpanghinlo. Plug di ay. Mo lang gina. Ay, Have you janitor seen na, murag duha have you mo. see the janitor fish is that the janitor fish? Business ko. Kay Matighinlo. Nama dyan Gagmatoy ng hinlo. Di nakakuan og nagagudi para kung di mismo loob. Ay Daghan jud mo komento ning basta isda na di kay. Pamalikas gido. Hana jud mo. Kana mo paadto ko. Katong niyaging Lami ang tagad daw panina. Kuan kapaadto ko og kanang ligid sa brake kay galanay na batong idang kuan. Matay. Kanang isa ka ligid na nagawa na mo gana og brake Sa tuingan ani? kay Bura spotted, gurami. Di ba na lubago na to kay Oh, dati. Spotty ah. Yan katong na well. Murag spotted man. Oh. Spotted gurami. Sigpan habot si Jerry uli na awang awat at akong bicycle binan ba dumang ani sa no bicycle ko awat sabi Di ko palangalanahan mo din na. Lagi nga ag wala ikaw nang dukduk daw kay rumulupag tong kuan dukduk itong may adjustable na bolt na Agay. Buhian bitaw kunog cellphone ah. Lus-lus man. Swimming kasi ko. Magpatungod lagi sila ring tubig nga gaagas. Maabri pa na. Di ba? Pag bumbahon ito. Da kanang Eh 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 eh. kana si angel fish. Da kana si ja. Pinapapamalit ni mo ana. Uy, gidaw ko kali 150. Da kana si ja 130. Nakahanjo ra gud po kuan ng ngan ining kuan na kay daghan man ni walo da masyubon aning kanang tulo ka buok namatay kay hala ano man nang Diyos an man namatay dyan na si ja. Muna wa magandang. Oh, nahuso. Oh, pareha dyan is kalingling. Mamatay di ini goy. Oh, kuan man ni si Ja kanang ni sensitive jam ni wa jam may oxygen. Ah, nang lihok na. Luuya og mamatay. Katuo katong naay ka dance dance ito nga na to. Kana moy kani mo way lami ning kuan siya namatay isa anak king. Kanang Ay, nakita pa di ay. Ay na, klaro ko na. Kanang angel face mo ay lami si siya. Kari mo yung ngayan. Asa kanang Gani ka na. ah, kanang goldfish? Ah, pero mo angay hinan pagkatong. Ah, sayaw-sayaw si Ja. Oh, nga, bro, na siya gutom. Kami po, kasi.